Ako si Charina, ginaingon, ang pagpangayo og pasaylo para lang sa butang nga wa tuyoa. Pero kung gibalik-balik lang, dili ka na angay nga pasayloon, kay imo naman ang choice. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi, nga di nako mahimong mahikalimutan. Magbuwag ta, Jim Jim. Dili. Di ta magbuwag. Di ta magbuwag, Charina. Please. Nag-cheat ka. May babae ka. Sorry na. Saon nga. Lalaki na tinta lang ko ba? Maugit mo. Kamo mga lalaki. Basta masakpan na dayon mo ingon nga natinta lang mo. Day, tinuod giday na tinta lang giday. Saon nindot sa itong lawas, day. Pasiluwa lang ko, day. Ah, pasiluwa ko na, day. So, okay na mo ni Jim Jim, Charino? Okay na lang ni Mati. Nagbasol naman ko na siya. Mo lagi dayon no. Magbuhat og sa kaminyoon inyo. Masakpa na ang mahimo dayong best actor. Bravo! Pakpak! Pakpakan na to ang mga bana nga cheater kaayo. Ha ha! No. Maluoy ba ako niya, Mati? Natural! Imo ba na siyang bana? Imo ba na siyang bana? Pero, ay kumpiyansa ha? Kana kay nakapasaylo dayon kaniya, no? Usap pa gyud na siya, Charina. No. Ayaw in town. Uy, kay mas stress gid ko anak, Mati. Oh. Wala na kurat man ka, Jim Jim. Nga may bagti nga imong cellphone. Ah, kusog mo kay ang pagringgod. Ano na, nakurat ko ba? Unya, Kuya Wandi ay. Ha? Tubag ka. Uy, nambiram din eh, Charina. Tubag ka lang, basig kinsa na. Oh, meron di off man nimo. Da, basta number gani, di ko mutubag. Basig scammer. Oh, Tubagan na. ano maling katlin ay nanawag mo gid. Tubag ka. Ah, ah? Ah, Di ka mo tubag, Jim? Ambi ni mong cellphone, di ako itubag. oh. Mag-ilis niya kog number day, Charina ha. Nga naman. Asulan ko kay daghang manawag na ako nga. Wa ko kaila. Sure, oy. Lagi. Basig na babae na sad ka, ha? Unsa? Babae gud taon. Wa na ko anang buhata day, Charina oy. Maayo kay nito nga ka, Jim Jim. Ay, ikaw ba, Kat? Di kay ko mo nag-chat og text nimo, eh panawag, eh kay nagpasabot ng anak kong asawa sa kong duol. Kung naa sa layo, okay ra nga imong tubagon, mao ba? Mm. Okay. Nanawag ko nimo kay nag-away na sad mi sa akong bana. Gusto na kong pasuyaon siya. Unya, ako imong gamiton, ha? Bida sa nimo, mapatyan sa tas bana nimo eh. Kini nga atong relasyon ba, kinahanglan pirmitang magmatngon. Magtago-tago ta, di ta magpa-display. No? Ay, napagsigig tapi diha, Jim B. Tana sa motel na. Mo gini ganahan ako nimo da. Tana sa motel na. Oh, dali na, sakay na. Dali. Dali, angkas na Katlin. Katlin, pasidanaan di ka. Hunong na nang imong pagpakikirelasyon ng Jim Jim. Ako? May relasyon kag Jim Jim? Sa Kasi nasulti nimo anak Kuya Aloy. Wa ni sulti ako mismo nakakita nga nanood mong motel. So, kay minyo ka? Minyo by Jim Jim? So, ano ba na akong igalas sa rin na? Tagbaw yun mo. Kung magbuno sila Jim Jim ug ang imong bana, makapugong kanila? Na, gusto na ko makigbuwag sa kumbana, Kuya Al. Sige lamig away. Maghilak ang adlaw nga di mi maglalis. Sige selos. May pagtinudon. Ay, hibaw magsiluso na imong bana nga magsige maninoon kag kuyong ni Jim Jim. Ambutan lang yun ninyong duhang Jim Jim. Sakpan gali mo. Aw, katilaw imong pait ana. Kuya Al, di na ko ganahan nga magbuwag mi ni Jim Jim. Kay nahikugman ako niya, Kuya. Jim Jim, magsulti ta. Patay. Lingkod. Ah, nga naman, Char. Basin, bahin sa unsa man na, ha? Lingkod sa. Kuya Juan, sa taning mo eh. Mura magseryoso kay ka. Sultihin na lang ko. Wa ka kasabot. Lingkod sa. Oo. Sakpa na sad ka ko niya da. Diin ka gahapon, Jim Jim? Ha? Gapon? Oh, asa pa man ko. Sa trabahoan. Unsang orasa kami out? Ah, kuan, mga pasado alas 5 naman siguro to sa hapon siguro. Nganong day, Charina, ha? Alas 3 sa hapon, wa na ka sa imong trabahoan. Uy, unsa? Kinsa may nag-ingon nimo na ba? Ako. Dito man ko. Oh, Pero wa na ka. Nag-early out kuno ka, matud pas gwardya. Kinsa nga sa gwardya? Taka man siya tabi da. Jim Jim, husto na. Klaro nang namakaka. Day, Charina. Puol, kapoy. Sige tagbalik-balik ining isinaha. Pero ikaw sige sa kagbalik-balik og bisyo. Mga magbuwag na ta, Jim Jim. Dili na ko. Surrender na ko. Hipusa ang imong mga bisi og pagtipon na mo sa imong kabit. Oh, Maditor! Nasakpan na sa DNA mo si Jim Jim nga may babae na sal. Wa na day. Pero dito ko siyang trabahoan. Wa man siya dito kay nag-early out ko, no. Oh, paro na na, Madi. Mo man gani, Madi, nga makigbuwag na sab ko niya. Madi, Charina. Unya, Madi. Unya. Ngayo na sag pasaylo. Ay, Madi, uy. Basig na sayop lang ko. Umanan na nimo masakpi nga may kauban siyang babae. Basig, nagsulti lang siya tinuon nga wala siya magbisyo. Eh, Master! Ayaw, anak, bay! Tawa lang ka da. Sa master ba? Sa master run? Sa Run mga sa to? Master God ka na sa mga bana nga nagbisyo ba? Awa, binawag si Master Runs. Unya, wa na lay kwenta niyang duha. Wa may masakpi. Ha, mao na. Ikaw, eh, sige naman. Ay, buang nga bitaw eh. Malasa na ko nga magbisyo eh. Masakpan dayon ko. Sa mga kay. Di mo ko kapareha sa mong dong Ricky God nga muuli gud saktong oras. Pabilib ba? Ay, nakasaad ako sa kagalingon by Ariel eh. Di na ko magbisyo kay di malason kay ko. Ah, Master! Master! Charina, day. Ay kog sa muka. Mas talikod ka na ako eh. Tubang, tubang argo ko gud. Husto na. Seryoso. Di na ko gusto mamati ni mo, Jim Jim. Sorry na gud. Na, di, gaksan ba? Buhi ko. So, pinatalikod. Ayaw ko gaksa. Okay. Buhi ko ba? Sakit to ha. Ulit ka buhi ano ka Charina. Sama ini oh. Nga animal ay buhi Wa ka ko. mingaw ani, wa ka mingaw ani oh, kani oh. Kani nag bundol-bundol sa imong kuan oh, sa imong lubot oh. Sama ha? Sama. Sorry na gud. Sige na. Di lagi ko muusab na, promise oh. Na. Oh, sige. Nangayo kag sorry sa ato pa na mabay na sad ka. Oh, day. Pero wa na kay nakigbuwag naman ko niya. Gibuwagan na nako siya day. Kinsa siya? Ay, ay na lang pangutana gud basta kay wa na mi ha. Oh, kanaw, gabi na kagahi. Unsa man? Ah, sorry na gud. Ah, gahi na kay oh. Unsa man? Wa ka mingaw ani. Saba di oy. Last chance na yun nimo, Jim Jim, ha. Magsige ni kag pagbabae gihapon, ako na'y mo biya ining baya. Kini atubang di. Ay, ah! Lagi promise na, promise na gimingaw na kay kun mo no. Tanaw oh, gahi na kayo. Day. Saba di oy. Uy, wala naman ka naman ti. Maro-maro ka, wala kay panty ha. Di, diretso na to. Ingon ang imong saan ha. Oh, lagi ni. Oh. Lagi. Oh, unsa man? Kini ang kani. Ah, mingaw na ka. Oh. Lahat ka na eh. Lahat ka na eh. Jim Jim. Tiyo. Sige, tabi ko di pulos ate ka na lang. Di lagi ni ko sa ate ka kuot, tanaw. Ate ka rin. Ah, tiyo, tiyo, kaya na. So, nadanasan kasi ila ni Jim Jim, Madi, Charina. Saon man di. Ban naman. May reveal ko nimo, Madi, Unsa man Charina. aha, Madi? Ang babae din ni Jim Jim, ato rin silingan, oy, si Kathleen. Huh? Kathleen, katol. Eh, perting bunugan ni Kathleen sa iyang bana. Kay misulti nga man si Jim Jim kuno ang iyang laki. Oh. Sas, Madi. Pari kaya yung tao ni Jim Jim kay kuno bang bana ni Kathleen, no? Gikan na maginas persuhan! Love thy neighbor gyud ang gibuhat ni Jim Jim ug Kathleen. Mga itong mga kasama ang kaagi ni Charina, dinhining tulumanon. What's the style? Love thy neighbor is style.